karon atong pagatun-an kung unsaon nga ang atong mga sala mapapas. O atong gitaytulan ni ang atong topiko karon, breastplate of righteousness. Kung doon na mo'y Biblia, ako mong gihangyo nga atong basahon ang atong Biblia, nga makita sa Ephesians 6:14. Naingon din ni, stand firm then, with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place. So kagahapon, as what I've said, is all about the truth, and that truth is Jesus. Now we are going to talk about Christ's righteousness. Now sa dili pa ta magpadayon, ako mong gihangyo nga atong iduko atong mga ulo magampo ta sa Ginoo. Our Heavenly Father, what a joyous experience to come to you, and today we are giving you the honor and praise because we know that you are our God. And if you come to us, renew us, forgive us from all our sins, we can point out to you as our God. Thank you that you will give us a new beginning. And as we study your word, help us to receive your message happily. And we could use this as we continue to study with you. In Jesus' name we pray. Amen. O karon ang atong hisgutan mao ang breastplate of righteousness. Unsa man gid ining breastplate? Nganong ato man ning gikinahanglan? Nganong gikinahanglan man ni sa tao? Nganong unsa may kagamitan sa breastplate nga nakita ni Apostol Pablo sa gihang nagtanaw siya sa usa ka sundalo? Nganong iya man ning gikumpara nga mo'y atong galamiton alang sa atong pagpakig-away sa atong kontra nga mao si Satanas? Ang usa ka magsusulat, doon na siya gibuhat nga usa ka survey dito sa US. Unya, ingon siya, ang iyang pangutana dito, why don't people tell others about their faith? Sa iyang huna-huna, kining tulo ka mga tubag nga iyang gihatag ng questionnaire sa mga tao, mao gini mahimong number 1, number 2, or number 3. Or kung mo bali-bali man, basta kay naa dinhi sa tulo ang matubag yun sa mga tao. Una, ingon siya, nganong dili mo share ang mga tao sa pulong sa Ginoo? Number 1, I don't win because I am afraid. So, I don't share God's faith because I am afraid. That is number 1. Number 2, I don't think I am equipped and never been taught how. That is second. The third, I don't know people that are unsaved so I can get to know them. So sa iyang hunang-huna, kining mga tulo ka mga tubag sa mga tao nga dili ganahan mo share sa pulong sa Ginoo, nagikan gininhi. Apan sa dihang nahumana ang survey, unya iyan ang humanon ang libro, iyang gi-conclude nga bisan usa niining naa sa tulong atong lista, wala gi usa ani nga nabutang sa top 5. Hinuon ang number 1, ingon siya, ang number 1 mauni ang giingon, top number 1. I don't witness because of the kind of life that I live. Sabi ni siya pa, dili ko mo minsahe kay ngano man nahadlok ko sa akong pagkinabuhi. So usahay, makulbaan ta kung sakto ba ang atong gihimo? Kung mao ba ang pagtanaw sa mga tao sumala sa atong gisulti sa mga tao? Isip mga Adventista, o dili man ta Adventista, isip magtutuo kang Kristo, ato yung sunon unta si Kristo. Apan, ato bang gikinabuhian ang kinabuhi ni Kristo aron mamahimo tang suga, aron mamahimo ta nga magtutuo sa Ginoo. Atong tan-awon kung unsay sinulat sa usa ka magsusulat. Ang pangalan sa magsusulat mo si Edgar Quest. Ingon siya, I'd rather see a sermon than hear one any day.
But pasabot, mas okay pa sa iya nga makakita siya og mensahe kaysa makadungog siya. What do you mean by that? Meaning, ang atong mensahe, atong gikinabuhian. Ikaduha, ingon siya, I'd rather one should walk with me than merely tell me the way. Mas ganahan ko nga ang tao mo kuyog nako kaysa tudluan ko niya kung asa ko paingon. Pagkanindot sa mensahe. Ingon na siya, the eyes a better pupil and more willing than the ear. Unsa kuno? Ang mata kuno mas labing maayo kaysa atong nalunggan. So that means nga mas maayo nga atong buhaton kaysa ato lang iistorya or sa ato lang madungog. Fine counsel is confusing, but examples always clear. And the best of all preachers are the men who live their creeds. Pagkanindot sa mensahe. Ang kamatuoran kuno, kung atong gimensahe, mas pinakamaayo nga makita sa atong mga kinabuhi. Karon, pangutanon ta mo. Nakita ba sa atong kinabuhi ang atong pagkakristohanon? Katong atong gisgutan kagahapon nga mao ang kamatuoran, nakita ba ni sa atong kauglingon? Naa ba ni sa atong kauglingon? Nang hinaot ko nga karon, atong madungangan ang atong pagtuo, pinaagi sa atong paghisgot, may tungod sa breastplate of salvation. Unsa ning breastplate sa panahon sa Roma? Mauni ang uniform nga akong gipakita gahapon. Ako na po ni siyang ibalik kay ang ubos gamay ani mao to atong gisgutan mao ang belt. Sa akong gikaingon ang belt mao ni siya mo stabilize, mo strengthen sa atong core. Sa atong pagkakristohanon, ang atong belt mao ni siya ang mo strengthen unya mo stabilize sa atong Christian life. So kuna atay pagtuo, kuna ang truth, kuna ang balaod sa Ginoo, kuna ang kinabuhi ni Kristo sa imo, malig-on ang imong core, kay ngano man, bisan unsa kadaghan ang karga sa imong belt, imong makaya, kay ngano man, naa ka sa foundation. Karon atong hisgutan, ang dinhi sa ibabaw dapit, ang gitawag nato og breastplate. Unsa magituyo sa atong breastplate? Unsa magituyo kining atong sa binisaya takog sa atong lawas? Unsa may gipanalipdan sa atong breastplate niya? A breastplate is a piece of armor that protects the torso from injury. What do you mean by torso? So kini nga part dinhi mao ni giprotektaran sa atong breastplate. Ang breastplate di ay kuno, kung atong binisayon, nagprotektar sa atong kasing-kasing o kining atong inner organ nga niya dinhi. Dili lang kay dinhi sa atong inner organ, giprotektaran usab ang kining dinhi sa abaga. Kay kung naay arrow nga mulupad, kung matunong man sa dinhi sa atong kasing-kasing, kay ang usa ka kaaway, kung kinsa nga kaaway, ang tungnon yun, mao ang imong kasing-kasing. Kaya nga naman, kung mohunong og pitik ang imong kasing-kasing, mamatay ang tao. Busa ang gihimo sa Satanas, ang iyang punting maugyod ang imong kasing-kasing. Kaya kung maigo ang imong kasing-kasing, ang imong emotion maigo, maguba ang imong pagkatao. Kaya ni adinhi sa kasing-kasing ang atong emotion. So mo ni giprotektaran sa atong breastplate. Ang atong kasing-kasing. Nakabalo ba ta nga kung dili mag-function ang atong kasing-kasing, dili po ta mag-function as a human being? Unsa may trabaho di ay sa atong kasing-kasing? Unsa may trabaho? Ingon sa atong sinulatan, Roman soldiers wore breastplate to protect their vital organs, including their heart and lungs. Nganong protektaran ang atong hearts o atong lungs, especially ang atong hearts? Kay kung ang atong heart maprotektaran, makapadayon siya sa
distribute sa oxygen nga gikinahanglan sa atong lawas. Kay kining atong lawas, kining atong mga silyo, kining mga cells sa atong lawas nga gagmay, kinahanglan ni nga mukaon og oxygen. Kay kung walay oxygen, dili mabuhi ang tao. Ang imong utok, pila lang ka segundo kung dili makakaon og oxygen, mamatay ka. Sumala pa sa science, 3 to 5 minutes nga dili masuplayan og oxygen ang imong utok, mamatay ang tao. Inguna na, ka-importante, nganong atong protektaran ang atong kasing-kasing. Kay kung maigo ang atong kasing-kasing og bala, kay mo man ay punting sa atong kaaway. Kung maigo sa bala ang atong kasing-kasing, sa diha-diha, pipila ka mga minuto, mamatay ang tao. Kung madugay-dugayan pa man, pero dili gyud maabot og dugay-dugay. Kay nga naman, ang kasing-kasing importante kaayo sa atong lawas. Kay mauni mo supply nato sa atong dugo, mo padagan sa atong dugo, magdala og oxygen ngadto sa atong tibok lawas. Sa Proverbio 4 versikulo 23 na ingon, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Flows from it. Unsa kuno? Bantayan nato ang atong kasing-kasing. Kay nga naman, tanan agi dinhi. Nganong og makauyab ta, dili man tawgon og head heart, sweet head. Nga kung atong subayon ang tinuod yun, nga ang atong mang utok mo'y nagaproseso sa tanan. So ang atong utok mo'y nagahatag og kaman ngadto sa atong kasing-kasing. Nganong wala man giingon dito nga sweet head. Apan sweetheart man. Kay ngano man ang atong emotion ni anato atong gi-feel dinhi sa atong kasing-kasing. Mo na nga atong protektaran ang atong kasing-kasing. Nakahinumdum ko sa akong eksperyensya. Samtang dito po ako sa Mountain View College nagtrabaho sa bakery. Ako may master baker atong panahona. Unya, inig kahuybis sa gabi, magluto mi og pan para sa mga estudyante sa Tibok MBC. Kami may musupply dito og katong ban nga butangan og palaman, bisag unsa ilang ibutang nga palaman, kami may mag-supply sa bread. Ako may nagluto, ako mo nag-bake. Sa dihang nag-bake ko, katulugon naman kayo kay tibuok man ang huybis sa gabi nga magbilar. Kung ikaw mo'y ma-assign sa pagbuhat og pan, tibuok gabi sa huybis, di ka makatulog. O na kay klase ini kabuntag, magproblema ka kay nga naman, wala makatulog. Sa dihang nakalingkod ko sa lamisa, unya taas man to among lamisa, paglingkod nako, wa ko kabantay, nga nakatulog na daay ko, unya ninghigda nako. Samtang nagbitay ang akong tiil. Sa dihang niabot ang usa ka oras gikan sa akong pagkatulog, nakalimot ko nga na ako'y giluto nga pan. Sa dihang pagmata nako, nag-aso naman ang factory. Inako patay. Nakahinomdom ko nga na ako'y giluto nga pan. Unya nagikan ang sunog gikan dito sa oven. Hilabihang asuha paingon dito sa taas. Unya tibuok nako nakita, puro na itom. Sa akong kalisang, sa akong kahadlok, nga naay makakita, nga ako'y nagluto, unya, ma-charge sa ako, kay estudyante pamangko. Ning ambak ko kalit, gikan sa akong gihigdaan. Nga hinumduman na to, nga nagbitay ang akong tiil. Meaning, sa dihang naghigda ko, katong ubos na ko nga tiil, katong duha na ko ka extremities, wala gito'y ninggaw, wala gito'y dugo nga ning function dito. So nablakan sa akong tuhod ang dugo nga mo paingon sa akong mga kulamoy sa akong tiil. Pag ambak na ko, abi na kong makatindog ko, prosultian tamos tinon. Sa dihang ning tapad ang ning tupa ang akong tiil sa ubos. Wagi ko nakamatkon kununsa, apan ning pilo ang akong tiil kay nga naman walay kusog ang akong ubos nga extremities. So akong gihimo kay nasunog naman, nagkamang-kamang ko paingon sa oven. Sa diha nagkamang-kamang ko, akong gipalong ang tanan nga nag-un. Kay dili ko gusto nga masunog ang tibuok nga factory.
eksperyensya nga maghatod nato sa usa ka realization nga kung dili mag-function ang atong kasing-kasing, kung dili protektaran nato ang atong kasing-kasing, kung atong pasagdahan ang atong kasing-kasing, dunay maot nga resulta ang moabot sa atong kinabuhi. Sumala pa sa nanglabay nga mga panahon, ang akong papa, kay wala maprotektaran ang kasing-kasing, 57 pa ang edad, namatay na sa stroke. Kaya nga naman, wala maprotektaran ang kasing-kasing. Inyong mga ginikanan, atong mga parente, nangamatay pinagi sa heart failure or kining heart attack, tungod kay nalimtan nato pagprotektar sa atong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing, pinaka-importante nga parte sa atong lawas kay dinhi nagsugod ang atong emotion. Bottom line, heart is the most important with regards to emotion. Breastplate were made of overlapping pieces of metal that connected from and back of the armor. So dili lang ang atong atubangan, apan ato sab giprotektaran ang atong likod o giprotektaran ang atong abaga aron madistribute ang bugat nga gikarga sa atong belt. Subot pasabot nga aron maayo ang atong paglabigar alang sa atong gubat, kinahanglan nga atong ayuhon protektar kining atong parte sa atong lawas nga gitawag og heart. Kay importante kaayo nga dili ta mamatay samtang magpadayon ta sa gubat. Nakahinumdum ko sa istorya ni David. Sa dihang niadto siya dito sa mga Israelites. Unya dunay usa ka tawo nga nagsinggit-singgit, nagsigig hatag ug dili maayo nga pulong against sa mga Israelites. Sa English, he was taunting against Israel. Kabalo ba tagpila ka adlaw nga nagtuyok-tuyok si Goliath kay ihang gi-challenge ang mga Israelites? 40 ka adlaw. Makaantos ka mo 40 ka adlaw. Sa matag karon ug unya magbalik-balik ang kining usa ka tawo nga mo challenge nimo. Sa dihang niabot sa David, gamay pa siya, dili pa siya dako. Apan ingon siya, sa ngalan sa Ginoo, gusto nako nga ako mo'y makig-away diyan ang dakong higante. Nangatawa ang tanang mga tao, kay nga naman, gamay pa si David, unya ang dako, kayo nga kontra mao si Goliath. Kung atong basahon ng Biblia, ang height ni Goliath is about 10 feet. Kung atong hunahunahon, si David siguro atong panahon na, ibutang nato nga naa siya sa almost 5. Kung atong tanawon ang height ni David o sa Goliath, katunga ra. Nakahinamdum ko, nagpa-picture ko ni usa kadako kay nga player ni Duncan. Sa dihang nagpa-picture ko ni Duncan, intaon, taga-derera intaon ko ni Duncan. So kung imong tanawon, imong isize ang height ni David, o ni Goliath, hilabihang layo agad, katunga ra si David. Munang nakakatawa ang mga tao, nakakatawa ang mga Israelites, nga si David ning representar, nga siya mo'y makikaway kang Goliath. Sa dihang misugot na ang hari, kay iyang giingnan ang hari, nakabalo ba ka, King Saul, nga sa dihang nagbantay ko sa akong kariro, akong gipatay ang leon, akong gipatay ang bear. Nganong dili man ako mapatay ning tawhana, pinaagi sa akong galamiton. Ingon ang hari, okay. Musugot ka nga ikaw makig-away. Apan imong gamiton ang atong mga gamit din alang pagprotektar kanimo. So gitistingan niya o gamit ang mga pangprotektar alang sa usa ka sundalo. Apan sa dihang nabutang na, dili naman hinuon siya makalakaw. Ingon siya, dili ko gusto nga mo gamit ani.
Tungod kay ako dili makig-away ni ining dakong higante apan ang akong Ginoo. Pagkanindot sa mensahe nga kundi ay makig-away ta, dili nato saligan ang atong kaugalingon, apan saligan nato ang atong Ginoo. Kay nga naman, og mo-surrender ta, og atong i-give up ang tanan, ang Ginoo mo'y makig-away nato. Niya si David, sarihang midool siya dito. Wala siya magsalig sa iyang kaugalingon, apan iyang gisaligan ang Ginoo nga mo'y naghatag niya kusog, mo'y nagprotektar niya sa panahon nga iyang gipatay ang bear, ang gipatay niya ang leon. Dili sa iyahang gahom, apan pinaagi sa iyahang Ginoo. Og na patay niya ang higante. Usa ka butang sumala sa atong gisgutan karon nga ang breastplate of salvation mao ang kaluwasan nga gihatag sa Dios natong tanan sa dihang namatay siya sa krus. Ingon siya, nakabalo ko nga nakasala mo. Sumala sa Roma 3:23, tanan, tao nakasala. Apan ayaw mo kabalaka, kay ako nang gidaog ang kalibutan. Iyan ang gidaog ang kalibutan. Sa panahon sa mga Israelites, si Aaron, giingnan sa Ginoo nga mogamit ka og breastplate. Unsa may gamit sa breastplate ni Aaron? Ingon sa Ginoo, okay, maghimo kag breastplate. Unya sa breastplate, imong butangan dito og 12 ka bato. Unsa may representation atong mga bato? Kung atong subayon ang Biblia, nag-ingon ang Ginoo, kining 12 ka bato nagrepresentar sa 12 ka mga tribo sa Israel. So, ang breastplate, gibutangan og 12 ka bato. Unya, gawas sa 12 ka bato, gibutangan pagyud og Urim and Thummim. Unsa may gamit aning Urim ug Thummim? Ang gamit ani, diha nimo mahibal-an, pinaagi sa pagsiga niini, kung gidawat ba ang pagpangayo o pasaylo sa panahon sa mga Israelites o wala ba dawata. So si Aaron, samtang iyang pagadalon ang sala sa Israel, mahibalan ang tubag, pinaagi ni ining Urim o Thummim. So, kung ang siga mupaingon sa Thummim, meaning ang mga sala sa Israel, gipasaylo sa Ginoo. Kay ang Thummim di ay nagkahulugan og perfection. Meaning, it is the truth. Meaning, ibalik ka ngadto sa tinuod nimong pagkatao sa dihang wala pa ka makasala kang Kristo. So, ang tuyo gyud sa breastplate of salvation is for you to know about God and His salvation. Nga iyang gi-offer ngadto sa cross. Kaya nga naman, ang atong pirmiro nga gihisgutan, ang balaod nga nag-point out sa imong sala, karon mao ang salvation nga gi-offer sa Ginoo ngadto sa cross. Niya ang upat ka mga symbols sa breastplate. Una, the breastplate symbolizes Christ's righteousness. So unsa kuno to? Ang breastplate nga mo'y atong ibutang sa atong pagpakig-away, sa atong kaaway nga mao si Satanas. Ato kunong ibutang ang atong breastplate, kaya nga naman, it symbolizes Christ's righteousness. 1 Corinthians 1:30, nangingon, it is because of Him that you are in Christ Jesus, who has become for us wisdom from God. That is our righteousness, holiness, and redemption. Sa dihang atong dawaton si Kristo, pinaagi sa santos nga bautismo, giridim taniya. Iyahatang giridim, unya ang tawag sa theology, gitawag og imputed righteousness. Unsa ganang imputed righteousness? Sa dihang atong dawaton si Kristo,
ipasulob ni Kristo ang iyang pagkamatarong nato. Muna gitawag imputed. Iyang i-impute nato ang iyang righteousness aron kita makabaton sa righteousness ni Kristo. Kaya nga naman, it symbolizes Christ's righteousness. What is more? Philippians 3:8 and 9. I consider everything a loss because of the surpassing worth knowing Christ Jesus our Lord. For those sake I have lost all things. I consider them garbage, but I may gain Christ and be found in Him, not having righteousness of my own that comes from the law, but which through faith in Christ, the righteousness that comes from God on the basis of faith. So unsa di ay kuno? Aron ma-impute ang salvation sa Ginoo nato, atong dawaton si Kristo na atong manuluwas. Kung ato siyang dawaton nga atong manuluwas, iyang i-impute nato ang iyang righteousness, unya magkinabuhi na ta nga sama niya. Ikaduha nga symbol sa atong breastplate of salvation. The breastplate symbolizes Christians' righteousness. 1 John 3:10. By this, the children of God, the children of the devil are clearly identified. Anyone who does not practice righteousness, who does not seek God's will in thought, action, and purpose, is not of God. Nor is the one who does not unselfishly love his brother. Pagkanindot sa mensahe. Kinahanglan nato kuno nga i-practice ang righteousness kay nga naman. Kay niya naman si Kristo nato. Ato no gi-impute naman ni Kristo ang iyang righteousness nato. Atong kinabuhian, atong i-practice ang pagkamatarong ni Kristo dinhi sa atong kasing-kasing. Kay kung dili kuno nato i-practice, dili magapuyo si Kristo nato. But you, man of God, flee from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Unsa ingon? Ayaw ninyong biyai, apan inyong tumana. Kinahanglan maning kamot ta nga makabaton ta og kamatuoran, kining godliness, kining pagkinabuhi nga sama sa Ginoo, kining pagtuo, kining gugma, kining endurance, gentleness, ato maning hisgutan. Mauni ang atong ibutang sa atong kasing-kasing. Kaya nga naman, di kinahanglan ang Kristohanon nga pagkaluwas. Ikatulo, breastplate symbolizes consistent righteousness. Ingon sa Revelation 22:11, he that is unjust, let him be unjust still. And he that is filthy, let him be filthy still. And he that is righteous, let him be righteous still. And he that is holy, let him be holy still. Unsa may buti pasabot ni ini? Bisan pa, inigbalik, inihapit na gyud mo balik ang Ginoo. Unsa kuno to? Ang tanang mga makasala, musamot pagka makasala. Ang tanang mga matarong, musamot pagka matarong. So nga naman, gikinahanglan na to ang nga consistent ta sa atong pagkalinuwas. Kay kung dili ta consistent sa atong pagkalinuwas, moabot ang panahon nga atong biyaan ang atong pagkalinuwas. Kung si Kristo nagpuyo na nato, unya nahimo na tag sama ni Kristo, atong padayunon, consistent ta nga magpadayon sa pagtuman sa iyang kabubuton. Katapusan, breastplate symbolizes controlled righteousness. Roma City, versikulo 15, paingon sa 19 na ingon, for I do not do the good I want to do, but the evil I do not want to do, this I keep in doing. I do not understand what I do, for what I want to do, I do not do. But what I hate, I do. Matod pa ni Apostol Pablo, hilabi ang lisura yun. Kaysa panahon nga ganahan siya mubuhat og matarong, dili matarong ngayong gihimo. Sa dihang, ang mga butang nga dili niya ganahan nga himon, ang mga dautan, mao'y iyang nahimo. Kaya nga naman, kung wala si Kristo nagkinabuhi nato, kung dili ta magpakontrol sa Ginoo, dili ginato
mautro ang atong kaugalingon. Dili ta makasunod sa Ginoo. Apan kung atong hatagan ang Ginoo sa atong makaya, sa atong kinabuhi, atong isurrender niya, atong ihatag niya ang tanan, ang atong mga sala, atong ihatag niya. Siya makahatag nato niining gitawag og kaluwasan og kitang tanan, magasimba kaniya tungod kay siya lamang ang makig-away nato sa atong kontra nga mao sa Satanas. Sa dili pa ko mahuman, doon ako'y hamubo nga istorya, mangitungod kang Kurt o kang Vilma Grunwald. Niadtong panahon sa Auschwitz, July 1944, before sa gubat, ikaduhang gubat sa kalibutan, ang mga German gipangdakop tanang mga European nga mga Jewish nga nagpuyo sa Europe. Unya, nagsugod ang pagpanakop ni adtong 1943 nga ang tanan mga Jewish nga ilang makitaan nga naa sa Europe ilang pangdakpon, unya ilang dalon dito sa Auschwitz. Pag-abot dito sa Auschwitz, ilang desisyonan kung unsay ilang himuon ni ining mga Jewish nga ilang gipangdakop. Number 1, og dili ka maayo, kung dili ka maayo og lawas, ila kang desisyonan nga sunugon kauban ni adtong ubang mga tao nga dili na magamit sa sosyedad. Apan kung ikaw maayo nga pagkatao, do na kay kurso, maayo ang imong panginabuhi, ila kang i-save kay ngano man pwede pa kanilang gamiton. Niya ang naitabo. Si Vilma o si Kurt, dunay duha ka anak. Ang usa ka anak, dili kaayo maayo. Nganuman, inutil ang usa ni ka anak. Apan ang usa ka anak, parihagid sa iyang papa, kini si Kurt, usa ka doktor, o si Vilma, usa ka nurse. Sa dihang ni desisyon na, June, gidesisyonan nga ang usa ka anak nila nga katong masakiton pagkasunugon sa tiyenda. Apan katong usa si Vilma ug ang iyang bana nga usa ka doktor dili pagkasunugon. Sa dihang ni desisyon na ang mga kadagkuan sa Auschwitz. Ingon si Vilma, dili ko makaantos nga akong pasagdahan ang akong anak. Busa ning hangyo si Vilma nga mukuyog siya sa iyang anak. Unsa may buti pasabot ini? Meaning kun mamatay man, kun sunugon man iyang anak, musugot siya nga mukuyog siya kay di siya gusto nga masunog ang iyang anak, mamatay ang iyang anak nga siya ra gyud. Pila istorya. Niabot ang panahon nga gisunog na si Vilma ug ang iyang usa ka anak. Kinsa nabilin ang katong doktor nga iyang papa, nga bana ni Vilma ug ang usa ni kanak. Pipila ka mga tuig ang milabay. Wala mahibalan nga si Vilma nagsulat ngadto sa iyang bana. Samtang nag-ukay-ukay ang anak, human namatay ang iyang papa. Nakit-an niya dito sa bulsa sa suitcase sa iyahang papa, ang sulat nga gikan sa iyang mama sa panahon pa sa Auschwitz. O kini nga sulat, ato ning mabasa, ato ning makita. Usa ka dokumento nga giprotektaran sa Amerika. So kung gusto nga mo tan-aw, ni sa library sa Amerika. So giprotektaran, kaya nga naman, usa ka dako kay nga dokumento mahitungod sa panghitabo sa Auschwitz. Niya ang sulat, akong basahon, diha ninyo. July 11, 1944. You, my only one dearest. Kabalo ba ka kanong saan ni nabasahan sa anak ni Kurt? Ni antong namatay na siya, usa pa nakita ni sulata. So wag gid siya makabasa. Ang anak nga katong na-save nga anak, wag gid siya makakita hangtod niining panahon nga namatay na iyang papa. In isolation, we are waiting for the darkness.
we consider the disability of hiding but deciding not to do it since we felt it would be hopeless. The famous trucks are already here and we are waiting for it to begin. I am completely calm. You, my only and dearest one, do not blame yourself for what had happened. It was our destiny. We did what we could. Stay healthy and remember my words that time will heal. If not completely, then at least partially. Take care of that little golden boy and don't spoil too much with your love. Both of you, stay healthy, my dear ones. I will be thinking of you and Mesa. Have a fabulous life. We must board the truck now. Pagkanindot sa sulat ni Vilma ngadto sa iyang bana. Niya kata ni ini nga kinabuhi, nga willing ta muhatag sa atong kinabuhi alang sa uban, sa atong pamilya. Willing kata nga magpakamatay alang sa atong pamilya, sa atong asawa, sa atong mga anak. Sultian ta mo, mga kapaglaon, nga gihuman na ni Kristo ang pagpakamatay nato. Dili kay ikaw, dili kay ako, apan kitang tanan nga motuo og mudawat niya. Iya natang gipakamatyan, busa nahuman na ang gubat. Giprotektaran nata niya, gihatagan nata sa kaluwasan. Busa atong dawaton si Kristo. Kung atong dawaton si Kristo, makabaton ta niining breastplate nga mo protektar nato sa atong kasing-kasing. Ugma, kay niya naman ni ang breastplate, nakabaton naman ta sa kaluwasan, makabaton ta usab og kalinaw. So ugma atong hisgutan ang shoes of the gospel of peace. Atong hisgutan kung unsaon nato pag-share kining shoes of the gospel of peace. Ang Ginoo magapanalan nato, magampo ta sa dili pa ta mahuman. Ginoo, salamat kayo sa mensahe nga naghatod namo nimo. Kini nga mensahe nagpahinumdum namo nga ang kamatuoran nagpunting namo sa sala, apan kining among gihisgutan karon mo'y magapapas sa among mga sala. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamatarong, imong giula, imong dugo sa krus aron kaming tanan makabaton sa kaluwasan. Nanghinaot kami nga imo kaming ubanan. Nanghinaot kami nga imo kaming pasayloon. Nanghinaot kami nga karon among madawat ang imong kaluwasan. Ug amo kini matagamtaman bisan unya sa imong pagpadayag, sumala sa imong gisaad. Na kung kami magamatinud-anon kanimo, makakuyog kami ni anang langit nga gitagana mo alang kanamo. Nanghinaot kami nga ugma mo balik na usab kami sa pagpaminaw kanimo samtang among pagahisgutan ang shoes of the peace, shoes of the gospel of peace. Kining tanan among gisalig sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen.